Guys, welcome back to my vlog. So ang ato ang video karon moadto na sa mi si James og sapa. Manibot na sad mi kay mag-update mi sa sapa og napa ba kay sud guys. So uban mi guys amo ang pag-update sa maong sapa. So tana guys. Kadako sa tubig sa sapa guys. Ilaw kayo andiri sa sangi. Padungan to ning sibaw. Kadako tubig dito. Yani hindi na mag-ayo. Di na kaagi ang tinaw. Hindi ko as tubig. Tama na diha, oy. Kalawom ma. Kalawom guys. Sus, kalawom guys. May dapin guys. Pagkada ko as tubig sa sapa sa sili. Pero andiri sa amo sa tugpuon o pati pagkatinawa. Baha man kaayo gikas babaw uwan kay sa dapit sa pili Danau. Guys, sana nakuha sa tubig guys. Sa sapa, sa sili, nakuha tubig. Kasuping uwan si babaw. Sus, pagkatakuha ang tubig. Sa matakuha man ang tubig Di man may kaagian na. Kapay pagbulog. Kapay uwan ganiha dito sa pili Danau City. Ang tubig dito sa dapit sa sili, Bayabas, Danau. Grabe, na may daghan nga anod. Mga gaplod. Sundin ninyo guys, amo ang mga video karon. Diri sa sapa, sili, ang tubig. Isuga sa tubig. Di maagi, grabe kalawma. James guys, nagsuot sa daplin. Baha guys. James sa unahan guys. Pas tubig. Pas tubig din guys. Mas James. Nagbukhap siya sa tubig. Ang baha. Sa kasandak, sana ni ka sandak guys. Kapuas niya bang ito na. Kadagpuas niya bang. Tanas ang kuha dako kayong tubig. Naagi daghan kay mga uyabang. Pero sa daplin rami nag-agi. Saan nakuha na tubigan, nag-ulbo. Miss James Sana kung kuha guys baha kayo. Dako kayong tubig. Basta bukogi lang guys. Abit ko na pan. Makaabot. Nabit siya guys arabas uyabang. Wow. Baha kayo. Daghan naman may kuha. Maulit na mi guys. So salamat kay inyo guys sa inyong pagsunod kanunay sa among mga video. Ug sa kanunay manghinaot ko, like, ma-follow, ug share mo sa among Facebook page. Thank you guys. Bye-bye.